Hello, may buntag mga igsoon especially sa The Word of God Spirit and Life Ministry, mga membro diya sa tibuok kalibutan, sa Luzon, Visayas and Mindanao. May buntag diya sa Pastor Kaslam. Sa mama nga si Gemma Kaslam sa mga igsoon. May buntag din nilang Pastor Jory Catarata uban siyang pamilya. And diya sa Matik ani Claveria o ni Pastor Sinagonia uban sa pamilya diya sa ani Claveria, and diya sa Bohol may buntag ni Pastor Chifilo Yumo uban sa pamilya, and diya din sa Laguna ni Viviana Lizardo may buntag may igsoon, and bisig na po greet may buntag day sa tanan mga igsoon, no? May buntag day ka sa mong gwapo nga Pastor Alfred Kaslam ug uban siyang mga anak, no? Mga igsoon, bisan pa man Pastor Canillo, nilang Pastora Sosa Canillo, siyang mga anak nga Pastora Jory, Pastor Chupelo Yomo ug ni Pastor Bernice Sinagunya ug ni walay laing gwapo sa BGMP si Bernard Colors. Amen. Well, Sige, amen. So, before we mag-start, magampo sa tama igsoon. Yes, Father God, we come in your presence in the mighty name of Jesus with the power of the Holy Spirit. Lord God, salamat Lord nga safety among pag-ani Lord God. And Lord, salamat Lord nga sa mga mensahe nga imong ipadayag karong buntaga Lord God nga hangay sa mga naminaw Lord. Salamat Lord nga Holy Spirit nga ikaw magiya sa mga baba sa pagsulti sa kamatuoran Lord God nga magawas ang baba espiritu kinabuhi. And Lord, kapuso na ko ang espiritu sa mga katulgon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios in Jesus name. Yes. Kapuso na ko ang spiritu sa destruction, mga witchcraft, mga fallen angel in Jesus name. And Lord, salamat Lord sa open their spiritual eyes, hearts and minds, everything Lord God nga dali nila masabtan nimong pulong in Jesus name we pray. Amen. Amen. So amen. So itong maigsoon, atong topic is mabasa diya sa Lucas 6:38. Basa na to sa Bisaya. Size 6:36. Ay, 38 dahil, sorry. Hallelujah. Panghatag. 38. Ano? Panghatag kamo o kamo hatagan. Amen. Amen. Ang hustong takos dinasok tinantan og nag-awas ibutang ran unya diya sa inyong sabakan. Amen. Amen. Kay ang gidaganon nga inyong ihatag mao usab ang gidaganon nga inyong madawat. Hallelujah. Amen. Basahon nato sa Lion version igsoon kay murag medyo lalom siya. Amen. Panghatag kamo sa inyong isigkataw og kamo hatagan. Madawat ninyo ang hustong takos og sobra pa gani nga mag-awas kini. Ang sudlanan nga inyong gamiton alang sa uban mausab gamiton alang kaninyo. Amen. Amen. Kung gigamay mong gihatag mo igsoon, gamay ra pud yung dawaton. Amen. Hallelujah. So sa original version maigsoon kay ano man to murag light version. Maghatag kamo og kamo paghatagan taksan og maayo hadsok og natantan og nagugdo hangtod nga muawas. Igahatag nila sa inyong sabakan kay sa maong taksanan ang inyong gitaksan pagatakson usab kamo. Amen. So maigsoon muhatag kita maigsoon, di ba? Amen. Para kita paghatagan. Muna ang paghatag pag is puno gyud mag-awas. Hallelujah. And sa uban di ba makita nato nga nay mga tao nga sa ilang mga finances, di ba? Kusog kay mga sa Ginoo Lord. Mga panalangin. Unya walay gitanom. Hallelujah. Amen. Wala kay gitanom diya unya. Panalangin imong tawagon ba. Pero ang at least maabot ang panahon di ba kay siyempre sa pagbasa perfect time is iyag basa sa Biblia makita nimo lang magtanom di ay. Oo.
magtanom kita maigsoon kay unsa may Unsa imong maani, maani. Di ba sa mga farmers gabi ka antos sacrifice yun na magtanom. Amen. Kay ugma damlag mag-ani gikagdagan panalangin. So dili gina sa automatic nga magtanom ka karon imo ning kanahon. Hallelujah. Isa ra kadlaw magtanom karon umaabot ginag mga years di ba pila Amen. ka tuig. Perseverance. Amen. Dia nimo nga to lagi perseverance dia nimo makuan nga dili gid automatic. Amen. Perfect time yung maabot nga imong tanom imo nang anihon. Amen. Dili man pud ka pwede nga magtanom kag manggaw nya mo ani kag kuan. Kanang isa pud tanom kag gagmay nya mo ani kag dagko, di ba? Mo tanom kag kanang lahi imong ma-harvest. Imong nang maani. Amen. Same na gyapon ba kung magtanom kag dautan gyapon imong maani. Kung magtanom kag maayo Maayo. gid imong maani. So Amen. mintras napata buhi pata kay mo enjoy mo itag long life kay mo Amen. manang saad sa Ginoo nga abundant life. Amen. Anong tag maayo? Anong Amen. tag panalangin gusto ka modato? Amen. O sugod karon tanom nakadain. Kay Amen. ang giingon sa ang giingon sa pulong sa Dios mga igsoon basahon nato Panghatag ka. kay ang gidaghanon nga inyong ihatag mausab inyong gidaghanon nga inyong madawat. Amen. Hallelujah. Dami imong ginagmayon nga imong ihatag. Ginagmayon mo oras na di mo nadawat. Di ba? Mga gid. Kung wise ka maigsoon, kabalo na ka. Oh. Ay, nanay sikreto di ay para Amen. mo dinaghan akong madawat. Tanong ko Akong panalangin. Amen. Mm. Hallelujah. Di ba? Ngayo Kaya- kag milyon. Amen. Oh, ngay kag milyon. Pinagi sa imo pagtuo, kay gitanong. Okay, tanom. Hallelujah. Sige pa kag kung sa Ginoong asa naman nun. Wala mo lagi. Muna. Gamiton yung pagtuwa. Oo. Gamiton ng pagtuwa, mangayo kog minilyon. Oo. Nya wala kita nung Wala tanom. Wala. Gabi. May pagbasok. Siyempre, biblical man gyud nga mo tanom, di ba? Kay Oo. para na kay anihon. Muna gisulat na sa Bible para mahimata ta ba nga magtanom di ay. Nya ang uban gusto mangayog sig mangayo wala gitanom. Maayo mo na, brad. Nga Dili. muani ka nga wa kay tanom. Wala kay madawat. Dautan mo na nga style nga. Oo. Brad. Gusto ko na ani niya. Muani ka nga wa kay tanom. Wala kay madawat. Dautan mo na nga style nga. Oo. Amen. Gusto ko na ani niya. Muani ka nga wa kay tanom. Wala kay madawat. Daut. Amen. Amen. Hallelujah. Ang murag na may kuan, iko. So mabasa po nato sa kuan maigsoon sa 2 Corinthians chapter 9 verse 6. 2 Corinthians. 2 Corinthians chapter 9 verse 6. So basahon nato Karon timan kini siya nga nagpugas og jutay, moani usab siya og jutay. Siya nga nagpugas og daghan, moani usab og daghan. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Naraman ni di ay. Ngun si sikreto may mong kwartahan ka. May natagon. Oh, Mara. amen. Oh, moani magdaghan kung daghan imong gitanom. Kung gamay imong gitanom, gani ka gamay, di ba? So, before po ta mo hatag, siguroon po nato maigso na. Before ta magtanom, siguroon po nato nga Ang atong atoa. hatagan. Ang hatagan una is ang hatagan nato. Oh, takos ba siya? Tapos sa mudawat. Oh, Amen. siyempre ang ganti ato, naghatag ka sa dautan, siyempre takdan po ka. Oo. Kung matinud-anon ka nga taong dito ka sa naghatag sa taong kanang wakwak, mabot ang panahon dito ka ibutang sa tao nga manghingatagon. Kanang dili wakwak, di ba? Sa makita sig matid anon ni iplastar nga sa Dios dito sa tao nga matindanon nga alagad sa Dios. Amen. Amen. So mo ni siya nga tima ni kini siya nagpugas og jutay, maani usab og jutay. Amen. Hallelujah. Amen. Gamay ra gid imong maani igsoon. Gusto ka mahimong milyonaryo, di ba? Nya di ka mo tanom. Nya kung mo tanom ka, dapat imuha. Amen, maigsoon. Dili ba yan na mahimong imuha kung dili nimo ihatag sa Dios. Amen. Di ba pare karon, nagsweldo ka. Dili pa na imuha. Amen. Ang tag-iya ng sweldo, gobyerno ang Dios. Before na maimuha nga 100%, ihatag nimo kang Caesar, ihatag nimo ang tax. Di ba?
tax magid na automatic, matik naman na paksian. Amen. Ikadua, ihatag nimo ang sa Dios. Karon Iya imo sa na. Diyos. Mm. Ya din ka magtanom. Ya nimo once mo tanom ka maigsoon, sacrifice gid na. Amen. Sakripisyo gid na. Dili na pare kung magtanom ang mga farmers, di ba? Magsakripisyo sila. Maghago man na sila magtanom, di ba? Mag-uban na magmurag magluhod ay murag magbako na sila magtanom. Dili way kapoy, ang balil lang nako kapoy na siya kay sakripisyo man. Kung sa tawanan, mo nagingon nga ugma damlag, ani gid ka. Amen. So mutanom gid kag ginagko, di ba? So karon dili man na maimuha kung dili pa nimo ihatag sa Dios o kang Cesar. So pag human nimo hatag, imuha na to. Kay dagan ni mga Kristohanon nga kusog kay mohatag pero dili pa dito ilaha. Amen. Kay wala pa man nila gihatag sa Dios. Amen. Amen. Muna ang pagakuhaan og maayo, di ba, kung kinsa ana pagadumagan. Oo. Kinsay wala pagakuhaan. Pagkuhaan. Nganong naaman kay ila maghihatag sa Dios. Amen. Muna padungagan sa Ginoo, magbaha, mag-overflow yung panalangin. Kay naaman iyaha. Katong wala, ang pasabot ato, wala pa maiyaha, kay wala pa magihatag niya sa Dios. Amen. So, unsaan yung pagbaton nga naay mo kung gihatag na nimo, di ba, sa gobyerno, sa tax, and sa Dios. Sa Diyos. So, makita nato maigsoon nga, dito din ta magtanom. Walay tanom nga ayahay maigsoon, sakripisyo ginay maigsoon. Nga, isacrifice nimo, Lord, I know Lord nga mo anig ko anig daghan. So nabasa nato maigsoon kung gamay ra imong itanom, gamay ra imong anihon. Amen. Kung dako imong itanom, dako gid imong anihon. Amen. So ato ang unon-naon karon maigsoon nga hala mo ni sekreto, di ba? Kusog kami ngon na I'm a billionaire, I'm a trillionaire. Wala kay gitanom. La, unsa may ihatag sa Ginoo sa imo? Hallelujah. Di ba? Tanong kita maigsoon. Amen. Kay muani gitag dagkong mga butang basta mo tanom tag dinagko. Hallelujah. So mani maigsoon, di ba, maghatag ta nga mga tagon gid na. Siyempre, kung nanay Kristo sa imong kasing-kasing maigsoon, muhatag man gid ta, di ba? Dili pinugos. Matik na magina nga dili pinugos. Kay Kristohanon no kita nanay Jesus sa imong heart. Di ba? Ihatag na to sa Dios, ang sa Dios. Ihatag na to sa Dios nga matin heartily ba kay na may Dios sa imong kasing-kasing, siya na may namuhat. Gawas kung walay Jesus sa imong heart, maglisod gyud kahatag. Kay mabasa po nato di ba sa Hebrews nga mingon sila nga wala naman ang tithes sa Old Testament. Wala pa sa balaod si Abraham nga naghatag na siya. Oo. Yang anak po si Isaac o si Jacob. Naghatag na si Isaac ay si Jacob lagi. Bisan si Lot. Ay si Isaac wala day, si Jacob day naghatag sila. Di ba? Mabasa din nato sa Hebrews 7:8. Ngayon sila nga wala sa New Testament. Naamay igsoon, basahon nato. Basahon nato. Hebrews chapter 7 verse 8. Niining bahina ang ikay napulo gidawat sa mga tao nga may kamatayon, apan kini gidawat ngadto usa nga gipamatud-an nga buhi nga mao si Hesukristo. Amen. Amen. So ang tithes maigsoon gihatag sa mga tao nga may kamatayon, di ba? Kinsa may hatagan na nakasagara, di ba? Mo magina ang mga pangulo, sa mga pastor, sa uban sa pari. Kay ihatag na siya sa mga taong kamatayon, pero kani paghatag nimo nagrepresent na gyapon ni siya nga gidawat niadtong gipamatud-an nga buhi nga mao si Jesus. So nagrepresent na gyapon nga si Jesus imong gihatagan, di ba? In spiritual, sa physical imong gitagaan ang tao, di ba? Amen. Pero ang sa spiritual ato ang gihatagan nimo si Jesus ang Ginoo, ang Dios ang gihatagan. Inaana ba, muna ang tao dili siya makasabot kay tawhanon man niya pagsabot, na tao ra may makadawat. Pero nagrepresent man ni nga once nga mohatag ka sa Dios, ang ay hatag ka sa imong inapulo, nagrepresent nga naghatag ka ani sa Dios. No, gipamatud-an ni siya nga buhi niadtong dito sa mao si Hesukristo. So nasabtan tong maigsoon. So mo ni ang represent nga once naghatag sa mga pulo. Di ba nasa Malakay 3:10 basahon nato to magbahagi ng panalangin maigsoon.
Hallelujah. 3:10 oh. Dad-an ninyo tibok nga ikapulo nga to sa balay nga gitipiganan aron ang adunay pagkaon sa akong balay o pinaagi niini sulayin ninyo ako nagingon ang Ginoo nga panon kun dili ba kamo buksan kaninyo ang mga tambuanan sa langit o gibubo nako kaninyo nga nagawas nga panalangin. Amen. So mao igsoon nga gidawat sa mga pastor, sa mga Levites o sa mga pari. Pero ang nagrepresent ato gidawat dito sa langit nga si Moses Kristo nga buhi. Amen. Amen. Nakuha ato maigsoon. Muna nagid siya sa New Testament nga spiritually ang Dios mo yung nagdawat. Amen. So, amen. Ihatag na nako sa tong next nga magwawali. Ay. Mino, may gabi sa tanan mga igsoon. No? Ay may buntag mga igsoon. No? Ang atong mensahe mga igsoon makita diya sa Matthew 7, no? Matthew 7, no? Verse 35, no? Unya, gilansang nila siya sa krus o gibahin-bahin nila ang iyang sapot. Pinaagi sa gripa, tapos naglingkod sila og nagbantay kaniya, no? Mga igsoon, no? Para sa tanan wala mo nasayod nga may kita mo sulti nga sadya si Jesus Christ, no? Namatay sa imong sala, gipas-an niya imong sala, no? Kabalo ka nga gipakamatyan ka ni Kristo, unsa may buhaton nimo? Di ba? When Jesus crucified on cross, di ba? Ang tanan nga sala na siya gibutang. Mao na nga masayod ka karon nga ikaw naminaw, no? Muna siya nga, si Jesus nagpakamatay para sa imuha. Muna siya, nagpakamatay siya para sa tanan niyang gigugma. Nga, bisan kinsa nga moto ka niya, makabaton og kinabuhi nga madagayaon. No? Muna siya igsuon nga, ang gamatayon ni Kristo para sa tanan, dili lang kay para sa usa ka lugar nga iyang gipakamatyan, kung dili tanan niya nga gigugma sa kalibutan nga nagpuyo, gimahal niya. No? Matod pa sa pulong sa Dios sa John 3:16, for God so loved the world and gave His only begotten Son. Gihatag niya iyang bugtong anak para nga ikaw nga motuon makabaton ka kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Pero naaman nato ang pagpili igsoon, no? Taman ra ta istorya, makikita ang Dios maayo-maayo nya walay imuha. Mingon ka ang Dios may mo panalangin, nya kawatan ka sa imong ikapulo. Kung kawatan nimo ang Dios, kawatan po kaniya. Amen. No? Ay tuig na nga nagtrabaho ka, wala kay kauban. Na kay kauban mao ang Dios. Amen. No? Dagko kay kag sweldo, unya wala kay ikahatag sa Ginoo. Sama ra pud nga gilimbungan nimo imong kaugalingon. Amen. Wala kay naghatag sa Ginoo, no? Kay kanan tithes na nadaan mga igsoon, bisan pa sa Old Testament pati sa New na nadaan mga igsoon, no? Kaya kung dili ka mohatag nga iya sa Dios mga igsoon, mananggingon mga igsoon, nganong kalapait man ang tao, nganong pobre man. Mano siya nga, sadya, mga igsoon sa tong topic mga igsoon, sadya nga namatay si Kristo, no? Nakaingon din siya diri mga igsoon, no? Basahan na ito mga igsoon. Sa verse 46, og sa pagkalas 3, sa hapon, mituaw si Jesus, ili salama baktani nga sa ato pa, o Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. No, mga igsoon, magkapangutana ta ba? Muna siya nga, kung dili ta magbasag Bible, mga igsoon, people perish for lack of knowledge. Nga naman mga igsoon, no? May rakita mo istorya ba nga, pulong sa Dios, no? Maghatag sa tog kinabuhi nga madagayaon, no? Mayra kita mo sulti, leader pamunta ta sa simbahan. O na siya, igo ng tinunan masayang magtutudlo. O ang matutudlo niya tapulan labaw ng membro. Amen. Kung magtutudlo, baka kon labaw po ng membro mga igsoon, no? Mana sa mga igsoon nga, kung leader galit ka nga, buluyagon ka nga leader, wala di gin makapaimot ang Ginoo, di gin maimot ang Ginoo sa imo. Nga naman, buluyagon yun ka, maikay ka mangayo, no? Ano siya nga, kung leader ka, kung sa gingon sa word, imumuaton, dili kay
Tama na kay istorya. No? Ano siya nga, si Jesus, di ba? Sa pagkamatay ni Jesus, gilansang si Jesus. Di ba? Giubuan niya si Satanas ug gahom, di ba mga igsoon? Mana siya nga, si Jesus, namatay siya para sa imuha. Dili binuang ang iyang kamatayon sa krus, apanaan mo ang pagpili, langit ug impierno. No? Mana siya mga igsoon, wala kay panahon sa Dios, ialaw ka sa Dios nga mamatay kag sayo. Kay nga naman, sa diya mga igsoon, makadungog ka sa pulong sa Dios, ayaw paghahia ang imong kasing-kasing sama sa hari, no? Nga si Haring Paraon. Mana siya, mga igsoon. Oh, basahan ako mga igsoon tiwa sa verse 51. Unya ang tabil sa templo nangagisi gikan sa taas ngadto sa ubos. Nauyog ang yuta, napikas ang mga bato dagan sa mga katawhan sa Dios og nangabanhaw. Verse 53, og nanggula sa ilang lugnanan miadto sila sa tanang syudad human may bawi sa Jerusalem. Si Jesus, no? Mana mga igsoon, namatay gud si Jesus para sa imuha. Tanan nimo mga sala gipas-an niya. Mana siya nga unsa may ang giingon, di ba? Sa Salmo 107 mga igsoon, unsa giingon ni Ginoong Hesus diya mga igsoon? No? Atong basahon, diayon niya sila pinaagi sa pulong o giluwas gikan sa kamatayon. Mga igsoon, angay ka magpasalamat sa Ginoo, angay ka mo daig bisag asa ka mo agto, mayra kay ka mo istorya, praise the Lord, pero yung kinabuhi wala nimo giusab, no? Amen. Muna siya nga, bisan pa nag-drive ka mga igsoon, dili ka mahadlok, bisan pa mag-drive ka, magdaig ka kay ngano, kanang sige kag dayig, mabungkag ang gibutang sa yawa simuha nga mga sakit. No, mga igsoon, para sa kuha, ingon ang yawa, niabot na akong tilog, niubag ng isa ka bulan, ingon ang yawa, isa na kabulan ng imong hubag sa imong til, dagan ng doktor, no? Ang mga tao kasagara mga igsoon, no? Usahay ba na imluwa nahayakwan na sa utok sa tao bitaw? Kadaliyok, doktor. Muna sa mga igsoon nga, nag-ingon gud ang pulong sa Dios nga kung unsa imong gapuson diri sa yuta, mo sab sa langit. Kung unsa imong pagasirad-an diri sa yuta, mo sab sa langit. Kung unsa imong idili aning yuta, idili usab sa langit. Mga igsoon, namatay si Jesus para sa atong sala, pero kita usahay di ta makasabot sa pulong sa Dios. Kaya nga naman, dili ta magbasag Biblia. No? Mga igsoon, muingon na ba din mga igsoon mga tao nga, no? Mangilabot sa reliyon. Dili na panglabot sa reliyon. Kung dili, gipasabot sa imuha nga ang musimba ng larawan mga igsoon, may sama ka na. No? Di ka kaliyok. Di napod ka kakita. Di napod ka kadungog. Muna sa mga igsoon nga angay ta magpasalamat sa atong langit nga Amahan. Magpasalamat ta ka Jesus nga siya nagpakamatay alang sa atong sala, no? Kapila na ni mga igsoon gibalik-balik nga mga mensahe mga igsoon apan para sa imo mga igsoon kani nga mensahe, no? Naon kini sa mga igsoon yung sabton nimo, si Jesus namatay para sa imuha, sala sa imong ginikanan, sa imong katigulangan, no? Nga mao sila Adan og si Eva, no? Amen. Bisan gali si David, nakaingon, daan na nakaingon si David. No, mga igsoon? Basahon na to mga igsoon, no? Sa Acts chapter 2, no? Verse 31, nasayod ng daan si David sa buhaton sa Dios, busa naghisgod siya may tungod sa pagkabanhaw sa Mesiyas sa iyang pag-ingon. Wala siya biyae dito sa Hades, ang iyang lawas wala madugta mga igsoon. No? Nga bisan kinsa ang motuo kan Jesus dito sa impierno maluwas mga igsoon, no? Wala siya nga wala na gud giubuan na gud si Satanas. Wala siya nga may raketa mistorya mga igsoon nya mag-awat-awat ta mga igsoon ba nga wala na gawon si Satanas. Kailangan gid mga igsoon, first mga igsoon, magmasinuptanon ta sa Dios, ipahari na to sa atong kasing-kasingan Dios. Ano man sadang ipahari nimo si Kristo, no?
pagkakita sa yawa sa mga igsoon, pagtanaw niya mga igsoon, pagtanaw niya agay mga matay man ta diri, mga hilis ta diri na may hayag nga nagpuyo. Mo na siya. Ang espiritu sa Dios nga nagbannog ang Ginoong Hesus, disin nga na sa mga igsoon, no? Amen. Gipakamat yan kanya. Bisan pag wala sa nakakuan sa mo pangalan, nakaibalo, tanan niya nagigugma sa tibuok kalibutan nga nagpuyo. No? Nga gusto mo masayod ka, sa wala ka masayod, gipakamat yan ka ni Jesus. Mga igsoon, sadyang istoryahan na sa Holy Spirit, nga ayok ana diya, kay mahulog ka sa bangag. Nya nana mga igsoon, nani mong pagpili mga igsoon, di ba? Langit o impierno ra gyud. Kaya ang impierno ra ba mga igsoon forever? No? Kaayahay ra kay mga igsoon, muubi ka sa pulong sa Dios, no? Muhatag ka sa iyang ikapuli, dili kay imos ang kawatan mga igsoon, no? Kay kung kawatan nga mga igsoon, tulisan pud ka. Walang dili magkamuhatag sa ikapulo sa Dios, nga naa naman na sa Biblia, iba mga igsoon? Wala unang ingon mga igsoon nga akong gipasigarbo may tungod sa naana na sa mga igsoon, matod pa sa pulong sa Dios, no? Maghatag ang kasisar, ihatag nimo ang kang sisar. Iya mga igsoon, kung basahon nimo mga igsoon, o na siya. Kaya kung gimahal nimo si Kristo, no? Bisan si David, nakabalo na si David daan sa angay buhaton sa Dios kang Ginoong Hesukristo. Nga di wala gid madugta ang iyang lawas mga igsoon nga si bisan kinsang muto kang Kristo nga naa sa impierno maluwas gid mga igsoon. Ngano man nganong dili man ta makasabot sa pulong sa Dios usay magbasa ta mga igsoon. Sa diya nga nganong dili makasabot ang tao usay mga igsoon, dili nimo i-acknowledge ang pulong sa Dios, no? Jesus, when crucified Jesus, usay giingon ni Jesus, di ba mga igsoon? Father, why are you forsaking me? Nganong gibiyaan mo ako? Mga igsoon, usay makapangutana ka ba? Lord, nganong gibiyaan man nimo si Jesus, Lord, nga anak gud siya nimo. Gimahal gud nimo siya, Lord. Anong imo man siyang gibiyaan? Diba? Nganong gibiyaan siya? Tungod kay ang sala sa tao mga igsoon, gibutang kang Ginoong Hesus. Mo na siya nga, no? Ang mga tao kaniadto mga igsoon, hantod karon, no? Wagi pagkausaban. Sa diyang ipahari na to si Kristo, dili kita mo magari-ari. Takay mura, usahay yung mga anak sa yawa, sila may magari-ari. Di ba? Wala sa mga igsoon nga, si Kristo, di ba? Namatay siya para sa imo. Matod pa ni Apostol Pablo, I'm crucified with Christ. Dili ang yang kaugalingon. Sa diyang mga igsoon, sa diyang gilansang kauban ni Kristo, gipakamatyan kauban ni Kristo, makasumbag pagkakasay mong asawa, makasagpa pagkakasay mong asawa. Mga igsoon, no? Makabuhat pa ba kag kinumo mga igsoon, sadyan si Kristo na ang gipari sa mong kasing-kasing. Muna sa mga igsoon nga, ang pulong sa Dios hait pa sa espada nga duway sulab mudulot sa bukog. Amen. No? Hebrews 4 chapter, no? 12 mga igsoon, no? Ano siya nga ang pulong sa Dios mudulot sa kailagman sa kabukuran, no? Ano siya mga igsoon, no? Usay mga igsoon, hunaw-naon ni mga igsoon nga si Kristo, no? Namatay siya para sa atong mga sala, dili binuang ang iyang pagkamatay sa krus, no? Angay pagali kitang magpasalamat nga si Kristo namatay para sa atuang mga sala, sa atong ginikanan, no? Nga maos nga atong mga sala mga igsoon, no? Kay pagtan-aw sa langit nun sa amahan sa kalibutan, naog digtunak kay ang kalibutan wala na, ang mga tao gabaklay na para sa gapadulong na sa impierno mga igsoon, no? Kung sisitan mga igsoon, no, nag-desire ko na siya billion souls ka gusto maagto sa impierno mga igsoon niya. Kung ikaw nakabalo ka sa pulong sa Dios, unsa may mong buhaton sa tao mga igsoon, sa diyang gapadulong niya sa impierno mga igsoon, no? Walihan nimo sa pulong sa Dios, ipadawat nimo sa pulong sa Dios mga igsoon, no? Dili ra kay taman pa istorya, no?
Nagpuyo gud si Kristo nato. Matod pa sa John 8:51, no? Kung magwali ka, saksi ang Espiritu sa Dios nga langit nun nga man ug mao si Hesukristo. Mga igsoon, kung sabton nimo in the spiritual realm, si Kristo namatay para sa imuha, sige nagbalik-balik mga igsoon nga ang mensahe. Naon mo mga igsoon ba? Kung ikaw ka mga igsoon, no? Sa diyang nilansan si Kristo, nagbagulbol ba siya? Nagbagulbol ba sa mga igsoon? Wala. Tungod kay gigugma man sa sa tibuok kalibutan sa langit ng ngaman, gipanaog si Hesukristo para ang iyang bugtong anak yatag kanato. Nga bisan kinsa nga motuo kanya makabaton og kinabuhi nga managayaon. Wala ni ani si Kristo para pagpatay paglaglag, pero naa nato ang pagpili langit ragid og impierno. Di ba? Kinsa may una nga ni ani diri sa kalibutan, mao ang kawatan, mao ang yawa. Mga igsoon, no? Mao na siya nga may kita mawali ang Dios mayo mo supply unya natay gasaligan. Ang Dios may manalangin pero wala dito mga igsoon, no? Ang Dios musuporta ginan Dios sa to. May kay kami istorya mga igsoon pero dili ka mohatag sa iya sa ikapulo sa Ginoo, no? Kawatan nga mga igsoon. Mao na siya nga kalapait imong kinabuhi. Moabot ang panahon mga igsoon, sige kag pangawat sa Ginoo, sige kag pangawat ang imo pong kinabuhi. Puro pud kinawat mga igsoon. Kay wala gud kigatag sa Ginoo. May muot ba kang Ginoo sa mga igsoon? Dagko kay kag sweldo, no? Moingon mo pod ang yawa nga ayaw na lang na i-touch ki sayang, no? Mas gimahal pa nimo imong bisyo. Kung namatay ka para kang Kristo, no? Wala na ka diri sa kalibutan. Gibiyaan na nimo tanan ang imong bisyo, no? Mas palangga pa nimo imong bisyo kaysa imong anak. Mas palangga pa kay nimo imong, no? O na siya nga, kung gimahal nimo si Kristo, biyaan nimo tanan. No? Usahay, makapangutana ka, Lord, unya ang pulong sa Dios mga igsoon, no? Sa diya nga, muhari si Kristo sa imo mga igsoon. Ha? Si Kristo nabilong para sa tuang tanan, dili lang kay para sa usa ka lugar kung asa siya namatay. Mo nang sabton nimo, mo nang mga uban great leader magtuagto pag Israel mga igsoon, no? Naana si Kristo sa imuha nagpuyo. Di nakakailangan pa mo adtog Israel kay para makita nimo kung asa gi lansan si Jesus. Mga igsoon, no? Leader maga ka. Unsa may gingon sa Bible, di ba? Sa 1 Corinthians chapter 3 verse 16. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Dios ug nagpuyo diya kaninyo ang Espiritu sa Dios, Espiritu Santo? Klaro kaya na mga igsoon. Unya magtagtog pa kag Israel mga igsoon, no? Nga ang Holy of Holies na nasa imuha. Mao na sa mga igsoon nga bisan si David, no? Haring David nakabalo na sa naghisgot sa may tungod sa pagkabanaw, wala gibiyaan si Kristo digto, no? Namatay si Kristo para sa imuha, para sa atong mga sala, no? Para sa sala sa mga tao nga nagpuyo diri sa kalibutan nga para ikaw nga nagsunod aning programa magampo ka sa Dios nga kinsay gidihugan sa insakto nga sa pulo o sa Dios. Kay mailan man ang mga igsoon, no? Mailan man ang mga igsoon. Para sa mga igsoon. Dili lang sa ingon nga kon mga igsoon na nganong bisag kon mga igsoon, anong managan man may mga igsoon. Tungod kay ang pagwali sa pulong sa Dios kung ang leader gali magwali gali sa kamaturan nga puro kon mga igsoon kining tinuod nga pagkawali, no? Musamot kadagan mga igsoon, no? Amen. Dili man na kailangan mga igsoon nga rana karon mga igsoon kung magsakit ang tao kinsa may patawag mga igsoon ang doktor, di ba? Dabi mga igsoon pag-abot ni hospital tiwas-tiwasan nga mga igsoon. Muna siya nga kinsa may patawag matod pa sa Santiago chapter 5, no? Verse 14 man niya nga mabasa mga igsoon nga ipatawag ang pangulo sa iglesia kung adunay magmasakiton nga ninyo mga igsoon, no? Dili ang lana makaayo kun dili ang pagtuon nimo. Kung ang leader gali mga igsoon gwapo po ng mga tinun-an, no? Kung ang leader gali masakiton liwat ng tinun-an mga igsoon, no? Amen.
Nganong makaingon. Dari mga tao mga igsoon nga moingon nga no, pangilabot sa dili. Dili na siya pangilabot nga para gusto ka nga masayod, no? Kristohanon mga ka, nababalik Kristohanon nga masakiton. Wala, Brad. Di ba? Wala. Mga to mga igsoon na akong yatag sa kauban mga igsoon. Amen. May buntag mga igsoon, no? Ako nasad na ron, humanamamod si Pastor Gio o si Pastor Marte. Amen. Nindot kay mamin sa mga igsoon, no? Makadungog ta sa sayo sa kabuntagon mga igsoon ba nga. Ang pulong sa Ginoo mo mga prebil bitaw sa atong hunahuna. Kung unsa man gud atong madungog mga igsoon, muna yung mabutang sa atong kasing-kasing mga igsoon. Nga naa si Kristo sa atong kinabuhi mga igsoon ba nga hayahay ka atong kinabuhi. Muna mga igsoon nga i-greet din ako si Kuan mga igsoon. Anang tanan membro sa The Word of God Spirit and Life, kang Pastor Jury Katarata, kang uban sa iyang pamilya, kang Pastor Bernes Sinagunya, uban sa iyang pamilya, kang Pastor Chupilo Yomo sa Bohol, kang Pastora Bibian Lizardo sa Laguna, din kang Dunya Piedad nga nagtanaw, anang Ate Anabel, tanan-tanan sila Ate ilang Uncle Warley, Barakuma. Sa man na. Si Eileen G. Alasco nagtanaw siya karon. May buntag din sila Kuya Yoyong. Tanan membro sa The Word of God Spirit and Life, may buntag sa tanan. Amen. Okay, balik ta sa mensahe ni Gio, no, the biscuit ning manggihinatagon maigsoon yahay may maigsoon nga sige la bitaw kagatag bitaw maigsoon sa anang labaw na maigsoon na muhatag bitaw ka sa pareha ni mga Kristohanon maigsoon, the best kay maigsoon ang ganti ihatag sa Dios sa imo maigsoon. Kay gawas gud ang panalangin na ihatag sa Dios para sa imo maigsoon. Kay dili may nanaygon ba maigsoon sa pulong ni sa Diyos ganina maigsoon kuan ni Jeho ganina nga ikaw nga sige hatag dili nung ka mawadan katulong nga dili magahatag maigsoon mawadan na noon unsa kung kuan bitaw nimo nagbase maigsoon nga siya noon nga sige hatag dili nun mahutdan dungagan pa noon kanilong dili sige hatag sige na no pamaylo maigsoon. Wala maigsoon ba ato bitang pamalandungan na kung maghatag ta sa iya sa Dios ang mabalik ginana sa tuwa maigsoon. Grabe nga panalangin na ato madawat maigsoon kanang atong kapangayoon maigsoon nga nahimo na kang milyonaryo, bilyonaryo, trilyonaryo maigsoon. Dili na mahimo maigsoon kung dili ka mohatag maigsoon. Unsaon nimo pag-harvest maigsoon kung dili ka mohatag? Muna maigsoon nga, naingon ni Pastor Gio ganina maigsoon nga, kung magtanom ka, dili ni mo tanaw ni mo diretso pagkaugma, wala pag-ani na gamot na. Wala maigsoon, ikaw gapon mismo na bungkag sa imong pagampo maigsoon. Amen. Ay, may kay mo kuan ng panalangin pero di ka wala perseverance maigsoon ba? Amen. Mapabot ka sa perfect timing maigsoon kay ang Ginoo maigsoon, perfect ang Ginoo maigsoon na muhatag sa to sa tanan natong kinahanglan maigsoon. Muna nga hayay atong kinabuhi nga musunod kita sa balaod bitaw nga iya sa Dios dili iya sa wakwak maigsoon. Muna maigsoon no ang balikon tong aning mensahe ni Pastor Gio maigsoon na sa Malakias 3:6 ko. Ako mao ang Ginoo og dili ako mausab. Busa kamong mga kaliwat ni Jacob wala pa gayud mapuo. 7. Kamo sama sa inyong mga katigulangan naglapas sa akong balaod. Apan pamalik kamo kanako og dawaton ko kamo. Nangutana kamo unsa may among buhaton aron makabalik kanimo. Sa 8. Mangutana ako, matarong ba sa usa ka tawo
ang pagtikas sa Dios dili apan gitikasan ako ninyo sa unsang paagi sa mga ikapulo ug mga halad. 9. Gitunglo kamong tanan kay ang tibuok nasod nanikas kanako. O klaro kay maigsoon. Nakita nakasabot maigsoon. Ato yung sundon. Eh kung saan gid na to mahimo ta milyonaryo maigsoon, mao ra gid na itong buhaton maigsoon. Oh, ikapulo og halad. Ay maayong butang atong ihatag bitaw sa Ginoo maigsoon. Gabi gid atong panalangin maigsoon. Mo bitaw ingon ni Pastor maigsoon, kung imong gasa manginitagon maigsoon, usa na ka maigsoon nga. Amen. Muna maigsoon na usa na gid ka anang the best bitaw ang panalangin na ihatag sa Ginoo sa imo kay mo man nagasa sa imo nga may natagon bitaw maigsoon. Dili man gid makawang ang tanan maigsoon na imong paghatag bitaw maigsoon na walay madawat nimo. Mismo ikaw nga Kristohanon maigsoon nga nakadawat na bitaw maigsoon nga anang mabutang bitaw nimo maigsoon na unexpected bitaw nga panalangin na imong madawatan maigsoon nga makatuo dili anang makaingon ka nga na may kwarta nga ron nga kuan na wala pa man giabot dili pa man sakto nga panahon na madawatan na ako nga kwarta pero gihatag og sayo maigsoon ba tungod na maigsoon nga matinud-anon ka maigsoon sa Dios maigsoon kaya ang gusto ra man gid sa Ginoo maigsoon nga anang kuan ka ba anang ang imong paghatag bitaw maigsoon para sa iya maigsoon heartily maigsoon ba kinasing-kasing maigsoon kay dili na kung tuyo maigsoon kung ato bitaw una-unaon maigsoon ang Ginoo mo supply sa tuo nganong hatag pa mata para sa iya no muna atong kunon maigsoon ba nga kung mahatag bitaw ta sa iya maigsoon siya magunag-ingon maigsoon na sulay siya unsaon nimo pag sulay kung dili nimo sulay kung unsaon niya pag sulay sa imo og hatag kung dili nimo siya sulayan maigsoon sulayan siya maigsoon sa paghatag kay kami maigsoon dili na gid mi angay dili na mi maghatag og kanang ikapulo maigsoon gitungod maigsoon nadawatan namo maigsoon ang pilo-pilo nga panalangin nagikan sa Dios maigsoon na iyang gihatag kanamo maigsoon nga kami maghinatagon maigsoon na sa tanan membro sa the Word of God Spirit and Life maigsoon anahimo na giming millionaire billionaire trillionaire maigsoon muna hayahay kay among kinabuhi maigsoon nga kami pod na maka-share pod mi sa inyo nga hayahay gid atong kinabuhi nga kanang sige bitaw ta panghatag maigsoon na walay bagot-but maigsoon dili bitaw nga dili na pero ato pong siguroon maigsoon nga atong gahatagan kung moturok ba kay namang maigsoon nga mohatag pud ta kanang sa dautan pud na pamaagi maigsoon dili ginamo moingon ni Pastor Gio ganina maigsoon nga dili ginamo di mo na ma-harvest maigsoon ma-harvest man gayna nimo dautan nimo ma-harvest maigsoon muna bantay-bantay gabon na maigsoon nga then dinidenta sa kuan maigsoon sa Hebrew 6:10 maigsoon nga basahan na maigsoon na ang Dios ang ngayon dili siya malimot sa inyong nabuhat o sa inyong pagigugma kaniya nga inyong gipakita diya sa pagtabang o sa pagpadayon sa pagtabang sa inyong isig ka Kristohanon. Hallelujah. Mga maigsoon nga dili gid makalimot ang Ginoo maigsoon labaw na ay inyong gatabangan maigsoon na pareha mo ka Kristohanon kamo na yun ba si Pablo da maigsoon na magdinasigay kamo. Muna maigsoon nga kung unsa imong makita sa pareha mo ka Kristohanon maigsoon tabangi siya maigsoon nga pagtabang nga maigsoon ba nga dili bitaw nimo ipakita bitaw sa daghang tao maigsoon na nagtabang ka sa isa ka
butang maigsoon nga imo pa si garbo bitaw maigsoon nga oh mo ni akong kuan nga ihatag kang kuan kang pulana ana dili maigsoon mohatag manggay ka maigsoon na pareha nimo nga Kristohanon maigsoon mas maayo maigsoon isekreto maigsoon oh dili kabalo bitaw maigsoon na mismo magani imong parente maigsoon dili makabalo o mohatag ka sa kanang muna maigsoon nga mismo manggod ang Ginoo maigsoon nakabalo na daan nga sa imong paghatag sa tago nakabalo ang Ginoo kung anang nakabalo ang Ginoo maigsoon ba nga sa imong paghatag maigsoon kinakasing-kasing dili bitaw naghatag ka maigsoon nga pasigarbo nimo sa kadaganan kay tungod kay naghatag ka dili parehana sa politik nga maigsoon nga nang ipakita bitaw ginila maigsoon na naghatag sila kanang nauban mga tao maigsoon nga kailangan pa ipakita pang kwarta i-social media pag ginila maigsoon muna maigsoon nga wala gid maigsoon na kana ang nga pamaagi maigsoon iya na tanas maigsoon kay kung iya ni Kristo maigsoon na paghatag diya sa tago maigsoon muna maigsoon nga hayahay katong kinabuhi maigsoon nga dagan gyud atong panalangin maigsoon masaon ako sa Mateo 10:42 maigsoon og bisan kinsa nga magapainom og usa ka kabo lamang nga tubig nga mabugnaw sa usan niining mga gagmay sa ngalan sa tinun-an sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga dili gayud mawala ang iyang balos muna maigsoon balusan nito sa Ginoo maigsoon sa mga maayong mga butang atong gihatag bitaw sa isip nato nga Kristohanon maigsoon sa atong pagtabang kanang about sa pagwali maigsoon maghatag mismo man kay maigsoon nga nang maghatag lang ka og pamiliti dako na kay na og kahimuan para sa Ginoo maigsoon usa na ka ana sila nga nagwali maigsoon then ikaw ang nagahatag sa ilaha maigsoon ikaw maigsoon kung nakadawat og ganti ang nagwali maigsoon nakadawat pug kag ganti maigsoon Amen. muna nakahayahay maigsoon mga masabtan bitaw nato bitaw ang pulong sa Ginoo nga kung ato bitaw pamalandungan maigsoon nga dili lang day ang atong paghatag day hatag lang bitaw para sa tanan na maigsoon tanan na ato bitaw atong paghatag bitaw maigsoon kay kung ikaw manggod na mga hinatagon maigsoon sa tuwa manggod maigsoon sa karon bitaw baliwala na manggod nato ang kwarta ug karon maigsoon kay tungod manggod satisfy na manggod nato maigsoon kay tungod na naa si Kristo sa tong kinabuhi dili pare sa una maigsoon nga dili satisfy tong kinabuhi kay tungod wala si Kristo sige retag hunahuna pagkabuntag buntag pa sayo mangita nagapamiliti nimo maigsoon gitungod kay wala pa mungod si Kristo maigsoon wala pa mungod ang peace and joy ang love maigsoon naghihatag ni Kristo sa tuwa maigsoon muna nga sige retag pamaylo grabe kay tag utang wala tuo muna maigsoon nga tungod kay gihilad ta maigsoon ba gihilad ta ni Satanas dagan pamaagi manggod na gibuhat ni Satanas sa tuwa maigsoon nga wala pa ta nakasabot ba pero kita maigsoon nakita nga Kristohanon kita tanan na nakasabot bitaw maigsoon sa ikapulo og sa halad maigsoon nga gusto nga buhaton nato kitan tanan mga Kristohanon nga magabaton ta og hayahay nga kinabuhi mabitaw ingon niya sulay siya muna hayahay gid atong kinabuhi maigsoon na kung sulayan ginato siya gaawas-awas ang mga panalangin sa the word of God Spirit ang Amen. Una maigsoon na hayahay gayo Amen. then sa last verse na maigsoon sa John 13:20 sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo ang nagadawat sa bisan kang kinsa nga akong pagasugoon kanako nagadawat og ang nagadawat kanako nagadawat ni adtong nagsugo kanako hallelujah Amen. muna maigsoon nga hayahay kita maigsoon Amen. sa tanan natong kinabuhi maigsoon bisan sa kuha maigsoon bago pa may ko nga
Oh, in Jesus name. Muna maigsoon nga hayay gid atong kinabuhi maigsoon nga. Ano yung madagayaan gid atong kinabuhi maigsoon. Nabitaw si Kristo sa atong kinabuhi maigsoon. Kay wala na may kabalakan tanan maigsoon. Kay bisan may bitaw nga ingon pa ni Pastor Marte ganina nga di na taangay hadlok sa mga kuan maigsoon. Kay tanan maigsoon gibayaran na ang atong yani masakit maigsoon human na muna tagiayo maigsoon 1,000 na gilabay maigsoon muna hayay kay atong kinabuhi muna ako maigsoon matestimony ginaw matagos sa kanamo maigsoon na madaogon gid may maigsoon overcomer gid may maigsoon muna ang pasigarbo ginamo ang buhi nga Dios nga among galagaran maigsoon sa the word of God, Spirit and life. Pasalamat ko kang pastor. Una sa Ginoo, sa Dios, kang Pastor Alfred Gaslam sa pagtudlo namo at Yes. sa pagtudlo niya sa amoa. Amen. Sa pulong sa Ginoo na billion of soul mga diya madala sa iyang giharian. Amen. Muna kami maigsoon nga matestify ginamo maigsoon matestimony ginamo maigsoon sa among kinabuhi nga hayahay ka among kinabuhi tungod unsa ka maayo ang Ginoo sa amo maigsoon bisan ga kamang ga maigsoon sige ra gyamo nga pagsalamat sa Ginoo maigsoon bisan dili ka katingog maigsoon pero sa imong hunahuna maigsoon makapasalamat ka sa imong hunahuna maigsoon. Amen. Kaya mismo magod ang Ginoo maigsoon nakabalo na sa hunahuna sa kung unsa imong gihunahuna maigsoon nakabalo ang Ginoo sa imong gihunahuna maigsoon muna maigsoon bisan unsa pa ang buhat ni Satanas maigsoon na dili pa nga batingogon maigsoon makabalo ang Ginoo maigsoon sa imong giampo sa imo lang gihunahuna maigsoon muna maigsoon na hayahay kay itong kinabuhi maigsoon nga kaning pangalagad bitaw ta maigsoon nga matinudanon maigsoon muna hayahay kay itong kinabuhi sa matagusan nato maigsoon sa the word of God, Spirit and life manahimo na ta millionaire, billionaire, trillionaire maigsoon muna maigsoon ibalik na ang dungog ug himaya sa buhi nga Dios nga akong gilagaran in Jesus name, amen. Amen. Yeah, brother. Sa mensahe sa mensahe. So para lang dahil sa tanan mga igsoon, no? Di ginato ang kalimtan mga igsoon nga sadya nga bisag asa ta moag to mga igsoon, no? Ayaw gid kalimti ang Ginoo mga igsoon. Sadya ra ba mga igsoon nga nagpakamatay si Ginoong Hesukristo sa imo sa cross gikalimtan ba kanya? Gibiyaan ba kanya? Di ba mga igsoon? Di ba? Wala kanya gibiyaan, gimahal kaniya para sa tanan ang kamatayon ni Kristo mura rag wala sa inyo. Kay kung inyo pang malibali ang kamatayon ni Ginoong Hesukristo, dapat inyo ipasigarbo si Kristo. Mga igsoon, kung nakasabot ka sa pulong sa Dios, pero wala ka nakasabot patay imong espiritu tungod sa imong pagkadautan. Gimahal man ka ni Kristo. Di ba? Gimahal man ka ni Kristo. You are the temple of the Holy Spirit. Nya imnan nimog ilimnon, nya sisigarilyoan nimog tabako, no? Magbuhat kag dautan. Ang bayad ra ba sa sala mga igsoon kamatayon ra ba? Muna siya nga gimahal ka ni Ginoong Hesukristo. Muna siya og marat mga igsoon, no? Magampo na ta mga igsoon. Yes, Father God, yes Lord Jesus, yes Holy Spirit. Father, we come to your presence in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Yes. With the power of the Holy Spirit, with the power of the Holy Ghost. Ginoo, salamat ning kabuntagon sa mga pulong imong gipadayag sa imong mga anak sa imong katawhan nga para ang ilang espirituhanon nga bahin Lord maabrihan Ginoo. Salamat Lord sa diyang ikaw Ginoo namatay para sa mga tao nga imong gimahal, para sa imong langit nga amahan nga gimahal diri sa kalibutan nga igsoon mga Lord. Salamat Lord nga karong kabuntagon Ginoo, salamat Lord sa mga pulong Ginoo nga nipuyo sa ilang espirituhanon nga bahin Ginoo. Salamat Lord nga bisan kinsa nga moto Ginoong Hesus sa imuha makabaton og kinabuhi nga madagayaon. Lord, salamat Lord bisan pa man Ginoo sa naminaw sa kaigsuonan
mga Lord Jesus nga nisamot ka millionaire, nisamot ka gwapo, nisamot ka bata ang daway tungod sa pulong sa Dios. Sa Lord, salamat Lord. Bisan pa man Lord sa anay mga sakit karon nga gikulatan ni Satanas, Satan, demons, evil spirit, witchcraft, the principalities, the powers, the rulers, the highest of wickedness, the God of this world. We bind you in the mighty name of Jesus. Yes. Salamat Lord sa mga pulong nga mo'y dalan silang lampara silang kinabuhi, Ginoo, dalan padulong sa langit nun sa imong amahan, Ginoong Hesus. Sa Lord, salamat Lord ning kabuntagon Lord nga mga tulog kami, Ginoo, nga super sweet among katulugon. Yes Lord, nga bisan pa man Lord ang mga kalag nga naminaw, pagagutomon sa imong pulong, pagagutomon in the mighty name of Jesus. Yes Lord, salamat Lord. Salamat Lord sa mga pulong ning kabuntagon. Dalaygon ka Lord, kaya tanam binuhat sa langit sa yuta, bisan pa man ang kaigsunan ni samot ka millionaire, trillionaire, billionaire. Salamat Ginoo, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat Lord nga kung unsay among gapuson diri sa yuta, gapuson usab sa langit Lord. Sa tanang binuhat sa langit sa yuta, ilalom sa ito Lord, padulong sa adis mo yukbo sa imong ngalan. In the mighty name of Jesus Christ, with the power of the Holy Spirit. Amen. Amen.